Hello, kumusta ka mo? Yan sa minyong alagad si Kanginan Trifon Morales. And then akong partner sa Abdari si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ano sa kita nito? Andang tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asap kita. Always say a prayer, mga kaigsunan mo. Na importante ang atong pagkabuhaton, unas tanan. Ang atong pagampo, panalangin ito sa labang makagawam. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang yung maghihatag ka na mo. Sama sa grasyang produkto ginatag sa SED Marketing. Sama sa Panyawan, Herbal Capsule, Kugong Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta SED Marketing, tatak, magaling, kini si Trifon Morales. Okay, shout out. Sino tayo mga kanita mga kailag, mga amigo kayo, mga kasama ng laminaw ginato. Labi na sa iyang mga amigo ni Cristiano Vilmar, okay? Ngato ni Ricto G. Pastorano, na taga Barangay General Luna, Tubuso, Negros Occidental, pagkalayo. Pero usa ta rin number 1 tanan napita. Ngayon na po sa Negros Occidental o sa Negros Oriental. Okay, labi na din napita sa Gihungan City. Ako mga kaparintihan niya, mga barilyo. Salamat sa inyong pagpaminaw. Okay? Bueno, okay, sunan. So, tampo ka na itong hatagan o pagtagan, no? Pinada kinis usak ka lalaki nga napatago ng sanggan nga Dikyam. Kinikibatan o doon sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan, ang atong singer, si Dikyam. Nagyutaw nga, makaingon kita nga, muraglain paminaw, no? Pero makaingon lang taba, nga bugok, utok, bitaw. Bisag klaro na kayo nga di maayo, pero ilag yung buhaton. Mao ni akong problema taon. Pero aron inyog yung masabtan kung unsa niya akong sugilano, no? Inaniyon ako pagsugod ang tanan, ha? Ay, man itong akong kopya, ni. Deray. Mao ni akong katahon. Kining bulag, bungi, og bungol. Larga. Madilim kayo ang paningin, ang mata murag julin. Nagasiga, nagasinaw, nagapula daw Dracula. Abi batu kaibigan, kagalain nga planeta. Pagsusi ko na kung kinsa, ay ang bayot di ay sa iskina. Medali ko pagpauli, adulong sa amua. May nakita akong dalaga, maanyag daw si Catriona. Ako siya ang gisangpit, ug akong gipangutana. Bantog rangway, tingog-tingog, kay ang bungol di ang di kadungog. Di malas jud way swerte ang akong paglakwat sa. Napahiya ako sa babaeng nainkwentro ko. Milik ko sa iskina, apan ako nahingangha. Wow, sexy nga babay. Daw si Marian Rivera. Bubo makaya, ako libutas ang gamay. Lain kay paminaw na, bro, taga-ungo nga nag-istorya. Kani. Akong gibirig-birigan, aron sa gugmas sumbungan. Nakaingon akong swerte na ni akong makonsumo. May katawa siya ug ako, dayong gipangutana. Pagduol ko na kung kinsa, ay ang amang nakusog mo kanta. Bayot silang bungol amang ang akong nahisgutan. Apan nalipay ko sa akong nasaksihan. Kwaknit kamang di kadungog, usahay magtanguhal. Apan sila gayong tanan, akong kaibigan. Woo! Murag nawa ako. Ay, day! Masa tong limonsito nga atong ipalit, wala lagi diri. Oh, saon taon ta. Ako itong isutas na ilunbag taon. Sure. O lagi. Wala no, wag ka to mahabilin dong. Na, yung ano mo ni ha?
Pag sud gud ako ining mga karne, gihabwa ko to kay giuna na kog sud ang kanang gisud ako sa bagba ang karne ba giuna nako. Unya gipaibabaw to nako. Nya? Allah, uy gipaibabaw man gud akong karne nasud baka to nako balik no. Oh, ana. Bili na to day. Sus. Nasa ginag nahabilin to uy, puso na to sa tindira. Suki na mabito to nato bitaw. Anya, usaha mo ako. Balikon na to na ko Ay nalang uy wala tay oras. Pagpalit talag limonsito dias dool. Sige na, kay nahinay na nig-andap ang mga gamitunon uy. Kinahanglan makaluto tag sayo kay atong mga suki. Sayo kaayo manganhi. Sige. Mga andap na ko day. Nasa lume, nakail mo sito di anak? Ay, oo, naakaayo. Sa may imo, kanang aslom o dili aslom? Nyawans na. Biday. Nari ba sito di aslom na? Oh, naakayo, kanang ginamit. Mabumot. Piso ang buok kanang akong limonsito, dikiam. Okay, Oh, sige. sa Larga. larga? Tagay ko skwet akbok. Daradex. Salamat. Way pakapin di anang? Ay, tulo ka buok dahon. Mabumot sa ito'y bida sa limo Pwede na. kiyam. Oh. Bago nang namuyod tapad sa inyo, Baguti lang na kayo, wak mo naghapon. Ano mo di? mura kwarta tingali na, no? Bida sa limo na. Ay, ano kibaong kwarta na sila? Kita ikas daghan lang kwarta? Wa noon, pero naaman sila sakyanan. Oh, naisakyanan. Dato din na. Oo, uy. Sa una gani, og naamoy kuan ka ng Petromax sa inyo. Kamo na'y dato sa inyong lugar. Ay, yung inutang na, be. Dato rin mo utang na. Ha? Kana kay nangutang na aw sa atong pakwartahan kay maka-afford magbayad sa auto bisag data-data. Yung daan mo lang auto nang. Kayo dato pa sila. Mangita sila kadang apartment nga mahalon kayo. O dili sa magwanta ng puyo nga bahay nga tapat sa amo. O na ha? Wa, yun na'y parkingan diha. Ano kagwanta man sila din ha? Naam sila sa kanan, be. O basig magpalit po na sila parkingan. Ay, karo ni mo. Ato na ko na bay. Dikyam. Nang, Ingnan niya si kwantang imong silingan do. Naami daghang baligya dire. Kompleto mi dire dikyam, ha? Kanya, ano sabi nga tiplahan ni mo yung marinate, ha? Limonsito na lang kuwang anak. Butangin na limonsito. Nang tanong mga lamas, da? Ano sabi? Ang mga lamas, tanan, limonsito gani. Ipang-ad-ad ko na ng tanan. Ikaw na'y bahala di agluto ha. Kay magplaster ko nga rin sa mga lamisa sa gawas o mga butanganan sa mga sudan ha. Okay, sige day. Wala problema. Ay, unsa naman yung sakyanan sa among silingan. Ay, wala pa sa manis among pwesto. Ay, maglisod na may butangan sa mga lamisa. Saan mo sa din tawhana? O may huna-huna. Ako ipaingon ni Dikyam. May nang sila'y mag-istorya. Oh, uy. Ay, may gawas ang tag-iya. Ay, ako nalang makikistorya. Ako doolon, be. Sir? Excuse me, sir. Sa problema, ma'am. Kamu din bagong namuyo din, sir? Yes, nga no banta. Ako dahil si Susan, sir. Silingan na tagipuyan. Inyo din ang bahay niya? Oo. Akin ng sir, mo hangyo lang unta ko ba? Ha? Kapag ko pa natusilingan mo, hangyo na ka? Kalaman tayo mong huwaman, Pugiro ba yan hinampak? Uy! Shh! Manghuwam ka kwarta, pila man unta. Ay, dili, sir. Oy, dili kwarta akong ihangyo. Unsa man di ay? Pastilan. Abay na ko manghuwam ka kwarta na kayan. May bananig yun yung kwarta dire sa kumpitaka nga. Nagrumble na ni dire. Ang tagtag sa kalibo ug ang tag 500. Sir, di ko manghuwam og kwarta, sir. Oy, o ako maanod ng cash. Credit card og check ra man guning ako diri. Nya kasagaran akong gamiton GCash. Pero sige lang di na importante kanang ang ako rang tuyo, ang akong ihangyo nimo sir ba nga. Kanang imong sakyanan, pwede iabante dito gamay kay nakalapas na manggug ka sir. Ang lubot sa imong sakyanan na ano diri sa among tugkaran. Unya kanang magbutang ra ba kog mga lamisa diri kay magtinda manggod big mga sudan sir. Mao nga pwede sir iabante og gamay.
abante gamay. Gamay na sa kagi-abante. Paraw. Sir. Kuan sir. Uy. Wa man lang maminaw nga akong gitawag. Ila ko sugsud sila. Ay. Murag lain ni da kung ingon ini ang gipakitang kinaiya. Oh, day. Ano sa man? Plasta ng malamisa? Ha? Mga butangan na to sudan? Dah, naglagot ko di Kiam. Kasi ko ni mo. Sulti? Kasi ko ni mo. Ha? May kiinit ng daan kumuko kainit kayo. Kasi ko ni mo. Ilom, uy, kada ko mo baba. Si paghambog anong iyang kumo nga mas dako pang binangkal ni ng salumi. Ano unsa man ito buang ano, ha? Unsa maghihinungdan? Ay, kanang bago na tong silingan, kanahan kayong dako. Ha, ito bangon ako. Ngano man! Ngano! Iyang gisakyan. Ang gisakyanan kay giparking. Tanawag asa na dapit. Awa. Milapas na ganina, naabot na dire. Akong gihangyo nga iabante og gamay kay nalapas diri sa ato ang iyang sakyanan. Giabante sa gituod, pero tiya sa gyung kamaya, murag usak dangaw ra. Oo. Nya akong giingnan nga, hoy, abante pa. Awa naman, nanaog siyang sakyanan. Nilahos og sud sila. Mayong pagbuminaw sa Bisag nakadungog sa kong gisulti, nagpabungol-bungol hinong kanahan. Ay, manibe. Ay, hindi. Nasud sila. Di ay. Ang dugay, arabanan kung nakakulat ang tao. Ay, bida. Sus, katapusan ako kulata sa damgo na ko. Gitabangan kong 5 bok. Pila? 5. Nya, tumba. Tumba! Ang 5? Ako. Karaan na kaya ko. Ay, sige lang, uy. Di pa ganyan lang abanti o gamay. Unya, makapaninda na ta. Aw, ana, nagid mahitabo nga. Muulbo na ang World War IV. Ay, bugot ito ang akong hiluto din eh. Pagkakidot. Ay, mamig kanon diribe. Kiam, duha ka kanon, Kiam. Day, humba. Naa, imong paborito. Humba ko, abi. Nya, duha ka maisa. Nay, kinupusan ni mo. Ay, naa, gihapon. Mawa, bagod na. Mao ko na itong pambato, good. Kanabi, kinupusan ni mo. Kagubkob ka na. Kagubkob? Usa. Sabaw, di ka? Pakipinis sa sabaw ni mo. Sigurado. Okay. Namgani uban diha, sabaw ra isuwa, palit ra kanon. Libre mang sabaw. Okay. Kadiyot sa tuya, order is coming. Nagkadaghan ang among mga suki taon, kasagaran, mga taxi driver gyud. Dito kaya akong amigo si Brian nga taga Kanlaon. Unya, dihay usa ka udto nga pirti daghana ngaon. Nagkabuliki ko taon akong asawa taon sa mga customer. Unya? Sokli. Isa mo itong tag-iyan ni Usak Libo? Imo? Pila sa'y kuhaon, ani? Sige. Kadiyot sa, ha? Sa badang driver, oy, aso ka sakyanan, pagkala, oy! Ang gawin ni Rivera. Bawa siyang ninangaw diri siyang luyo sa siyang sakinan. Napabugay no kaso. Ang gaw. Oy, abante na, oy! Inahak lang sa kinana, ay, abante! Ay, daghang nangaon dire, abante! Pila kita rong adlaw day. Pila ka na. Dako rundong, ikumpara nimo sa mga nangaging mga adlaw. No ba? Daghang kay gilamias imong humba dong, uy. Aw. Sa imong kinupusan, sad. Kusog kang kinupusan, gyud. Unyang imo sang paklay, horot dayon, kanot. Kanang kutsuging hali, mo itong klaruhon o daghanon na itong loto, lamion yun na to. Ang katong hinay kayo, gamay regalin, gamay na itong lutuon, kay sayang man kayo, di ba? Di man sada masayang, good. Kay kita raman sa mga on sa sobra. Sa noon, tambok-tambok taron. Pero dong, naglagot, ikaw ganina ang silingan na to nga may sakyanan nga kabungkagon. Ha? Ano man? Puting lagutas mga nangaon. Kay naama sila sluyo sakyanan. Uya? Hala ni paandar mo ka ng kagwang siyang sakyanan. Uya? Pero ito mas aso nga gibugas siyang sakyanan. Diyan kay nangaon sluyo. Sus, may rabagig humot puti baho Ya, unsa man? Unsa man ni kabo, ha? Unsa naman lang? Ay puti sukuas mga nangaon. Pero kay bakag unsa, ni pasutoy mandayon siyang sakyanan. Pagkapiragkaba ni tawhana to. Mau lagi kaayo. Kay ugwa pa kapadagan, ambot lang, may tsura bakang nangatong driver. Ila ka ng silingan na to, kasi nga na. Kuan ka ng unsa, magito'y surge man tingalingan anang tawhana. Surge, ha?
Dili ka na Surge Asor, ha? Surge, ha, Surge? Ya, seryo din ako. Hindi mo good. Dikiam. Nya di koy-koy di ito. Ay, dahil. Nay, Uy, nga nangutana makakinsa ng atong silingan, ha? Nga Gusto ko nangutana ka? isultihan niya ka ng gusto ko. Heart-to-heart talk ba? Heart to heart talk? Oo. Mo na gibuhat ninyo sa una ni Ari to ni Muslitoy, di ba? Oh. Pero unsa may naitabos inyong heart to heart talk, tagsukbagay man. Asa mang heart to heart talk ninyo adto? Nga nawa man, ang heart to heart talk na himong heart attack. Ito sa akin to ako, Kalit mo sa pag-isog. Nya, high blood ay, bidadi resulta, it takes ya. Mao na di ha. May gani kay wa ka mapriso adto. Priso pa ka. Na. Asa man sa ko maglangay, magbinyo kung usab. Susaday. Day, luto ng tanan, ha? Unya, di lang ko ni mo tabangan diri. Ug naay mo palit. Nya nasay mo bayad. Duha ra ito nagbuok ko eh. Si tatay di na madana mo, di na Lagi tao gal ko sa daghan tao kay puhuway sa kugriyot. Bantay ha. Okay ra og gamay rang mamalit kay dara namo. Unya og daghan na. Labi lang tigpaniud to, di masayon uy. Lagi. Uy, sige. Nara ko suyo. Day chini, pokawa ra gutos manoy dikiam nimo day hangin na malit day. Imo ni. Kiniki imo ki. Ikaw sa imo? Kani pansit. Ya pila man kanon ani, kadiyot sa ha. Lagi hinahinay lang, makakaon lagi tanan lagi. Kani kaysa tum order kanon, duha. Kuha na be, duha. Sige dara. Palihog ko. Ay, nanasa din tabaghak ay. Sige. Pero dili na siya kalapas o parking kay ako namang gibutang agbabag. Gara kag ayuhon ka, bahala ka diha. Soft drinks day kani, kinsa ni order og soft drinks? Day, palihog ko day, taga isang soft drinks day. Kamong uban, huwat lang sa ha. Wa pa bakanting lingkuranan, banog lang ka diyot. Banog lang ning uban og human nagkaon. Uy, Ayun, stop na ay. nanasa ding animal ay. Wisit gid siya uy. Hoy! Bastos ka bang dako? Pagdako to na! Pagdako na! Taraw ay! Bagdaging aso dire! Usa? Nay nangaon sa mga. Sa buti pa sa buti di. Usa may labot. Naay nangaon diha. Ha? Sa may labot na ko kung mga una sila diha, ha? Nay! Say labot day? Hibaw na siya. Ikaw ba na hibaw mo kag nay nangaon? Pabugwa pa hinong kag maayoan ng imo sakyan na diha. Awa na miya na lang ba mga customer? Bida abusaduhan mo partoy. Unsa man Busado sa? kay ka. Hoy. Unsa man kuno sa nako? Nagparking ra man ko diri sa akong sakyanan. Nganong imo mangipabulhutan og maayos aso? Tan-awa ng lakaw ng mga customer. Wa ko labot og mausan ng mga customer, ha? Oh. Basta kay ako na parking ra ko diri sa akong sakyanan, dinis into karat. Nagparking ra ko. Ikaw bagibuangan man ka na mo. Dito. Ay, igo ka ka. Ha? Sukol ka? Ha? Sukol ba ka? Diya. Wa ko kagwantas siyang tinubagan lagi taon. Nainit ko maayo, mahinungdan nga nakulutahan yun ako. Hiwi kong baba. Karon, may bahan man ng ikiha ko. Sa among bahin sad, pwede ba na mo siyang ikiha? Tungod sa iyang gibuhat nga, pabulo siyang asos, tambutso nga purting ituma, ha? O sabi kayo, among buhato na ni Bam, Ate Pres, palihog eh, tabagi mo ninyo. Kay, ni gamay na mong customer, wala kayo nangaon sa sudaan taon, kaya sige, paaso ni siya siyang tambutso nga grabe kayo. Usawan ko kami musultihon, Ate Pres, Bam, Dikyam. Kasi dyan na kayo, Ate Pres, napagaw-pagaw ko. Sige ko. Nag-concert ka? Nagkatakantan ako sa amo, Ate Pres, kayo, wala naman si Kuya Gili. Nagkatakantan na taon ko. Kamu, Lisa. Kami dua, Lisa. O niya, thank you kayo. Salamat sa tanan, Lord. Thank you kay Lord. Salamat sa kayo, Mama Miris, sa mga pagampo. O sa tanan na itong mga suod ng mga higala, sila si Sir Raul Alibio Isuto. Kumusta ka diya? Si Raul Alibio Isuto. O si Inday Lira Kaskiho. Kumusta ka rin anak, si Tico Siel Dodong, Ate Pres, baka itong gidramahan na ito sa Cordoba.
Katong ginawa na to sa Cordoba, si Konsyal Dudong Kaskiho, yung anak si Dailira ba ni Pauline. Thank you kay Dailira unya sa tanan po mga tao ni Former Kapitan John Ramos nga nagbuhat sa iyang Miguel Pulgar fertilizer. Good morning mo diakap. Ug sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito Basta Toledo. Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito sa siyudad sa Sugbo. Vice Mayor Choy Asnar sa Talisay. Vice Mayor og si Sir Ricky Agnar. O sa iyang mga tao nga sila Sir Ryan kang kay Ma'am Casmera Rao. O si Attorney Ibon Abaw. Ate Jinjil? Yes, Kuya Alan, mga mama, thank you kay mga mama sa inyo pa yung pagpalit sa Don Pepe Tablia kay Taas ang Energy. Happy Permi. Inya gawas anak palit sa mo sa OBM Special. Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Tinuod ang mga mama. Kaya atong yung paimno ng atong mga anak kong Don Pepe Tablia buntag inigmata padung sa eskwelahan ko tawan na natong Don Pepe Tablia kay the best kay natong imnon ipainom sa mga bata. Unya kamo Paulitos Macaroni Crunch o Tasty Fish Cracker. Unya OBE may special kay happy kay ka sama sa Happy Mart 1 Luna kulong tabunok og magtan kay barato kay ilang mga palaliton dito sa Happy Mart. Unya naapag yung donuts sa tubangan og sa kilid ni ha. Tanawa na ninyo diha sa Baktan ay do not are us. Unya, salamat pag kayo ni Kunsyal Francis Paris. Abatay. Pangkay. Ano higayon na sa atong pag-record at i-praise birthday ni Kunsyal Francis Paris. April 3 ba? April 3. No? Unya, si Ma'am Aida po 3 man 3 og si Ma'am Aida po, Ma'am Aida Tampos, happy birthday mo niya. Ma'am Aida Tampos, happy birthday. Belated na lang ha, belated na lang. Belated Ma'am Aida. Di na to hibawan, di matiming Ate Paris. Unya ni Pangkoy Francis Paris. Si Paridid tumulak, murag layo pa yung birthday. Unya si Hari Iran. Hari Iran, berduul ang birthday ni Hari Iran Ate Paris. Uwa ko kakuan ka. Di ba? Si Cap Novi Abelia Cabatino. O si Dong Albert Bumpat diha sa Panlaw. Sa Bilisan. Kumusta kamuntanan? O diri sa Norte, Doc Boy Labelia. O niya, ito ang amigo si Kunsyal Joel Gargadera o si John Alcover. Usa sa mga kunsyal diri sa Norte. Thank you kayo. Bibot Abilianosa. Congressman Bibot Abilianosa. Good morning na bariya kong. O si Vice Mayor karon pero former Mayor Tame Osmeña. Si Ma'am Cutie Dilmar ang igagaw ni kanhing Kuya Gili Dilbar. Thank you kayo. Salamat kay natong tanan. Okay, ug ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nagmaintain karon og Said Panayawan Herbal Capsule, Said Panayawan Herbal Capsule with garlic, Said Panayawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog sipyata pag inom ka, daadaw gyud katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, wala ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Said Panayawan Herbal Capsule. Inig pa diuto nimo, maugihapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panayawan Herbal Capsule, ang imong imnon una ka magkaon sa imong paniuto. Magyapon hindi kagabi sa di pa kamagkaon sa imong palihapon. Inom na sa gadaan sa kakapsula sa Said Panayawan Herbal Capsule. Ugalang na ito na problema aning kidney o UTI. Ayaw na magkabalaka, di na mo angay mahadlok or maguol. Tungod kay doon na makatambal, doon na makaayo aning atong kibati bahin aning kidney o UTI, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot, alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas, bas Kogon. Unya, pasalamatan na to si Ma'am Nenen Moreno, si Ricardo Moreno, si ang mga tao ngayong ipagamit sa ito ang number 1 nga plus, ang Said Limit Oil. Thank you kayo ninyo diha, Ma'am Nenen. O si Ricardo Moreno ngayong mga tao ipagamit na to sa Said Limit Oil. Unya, kang Ma'am Faye Bayarkal po diha sa Katipunan o Sir Uji Bayarkal nga maiiyahang ipagamit nila hindi
family. Usa, tanan yun ang mga tindiro-tindira diha. Ang atuang said, Limit well, thank you kay ninyo, mabi. Lami na ba kayo naman bakuwag kagubkob kay gadubo og ingon man ang kandig the best kayo diha sa Faber Caz nga nasa Katipunan. Unya, salamat po kay ninyong tanan sa mga tao nga migamit sa atuang said, Limit well nga tinuod yun mo tang sa atuang panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kuto sa kabataan lilikay, pagyud ka sa digdi, kung manghaplas ka sa atuang said, Limit well nga anara mapalit sa butika. Unya, para kondisyon kaya itong kalawasan, inom yun ta kanunay sa atuang kaping matabang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. Maunay the best kaya natong imnon, inikabuntag, inigmata na to, inigtaon-taon, sudlan gali nimog init ang imutian gamit sa atuang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban kay buwag atong kakapoy kondisyon kita. Unya, lindot kayo, maligo ka, inom rin kang kape, hindi ka uman, hindi pa doon sa trabuan, kondisyon kay mahuman ang atuang mga trabaho tungod sa atuang giinom nga kaping matabang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix nga anhara na to mapalit sa butika. Di ba din? Tinuod na, sa butika rin na siya mapalit ha. Pero naay Facebook page ang said Marketing Incorporated. Ilan lang i-type ang Panyawan Herbal. Unya, makita nila dito tanang produkto sa said Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, said Element Oil ug Celebrity Beauty Soap. Ug ang Panyawan Coffee Mix na dito tanan mga igala. Mao nga kung layo-layo gitas butika pwede rin sa itong order o sa Shopee. Sa Shopee lang kita. Shopee yun ta. Bam! Basta Argaw! Attorney Atan Daliaga! Okay. Salamat kay Kundi og ni Ma'am Rose diha. Yes, happy Fiesta in advance. Mayo man siguro kung sa lang barangay Langob, Arigao. Ingon man sa happy birthday di ay abot pa bakani. April 26, Reverend Father Red Rosales kauban ni Father Obo diya sa San Vicente Liloan. And April 29, Father Junald Concha sa parokya sa Oslo. Nya bam sa Mayo 15 adto ta sa San Francisco ha. Kita ta dito. California? California ati pres. Kalayo oy ni duty. Kumusta ito man sa San Francisco sa kuan man ni San Francisco la nabilong man ni sa Ato ta sig. Panaon Island. Ato tang labang sa Liloan. Tatay. Yes, kumusta dito di hanga to ang mga angels sa Angelica Bake Shop, Rosalie, Marianne, Gigi, Janice, Ebs, Gingging, and Sharon. Thank you. Sa dili pa ka mo duty diha sa inyong buhatan. Ayaw ka mo kalimot sa ato ang celebrity Kodik Beauty Soap. Kay doon na kini mga sangkap ng glutathione, papaya extract, kung natural moisturizer para magpabiling younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Dili saan mag-dry ang inyong skin. Celebrity Kodik Beauty Soap. Doon na sa kini mga sangkap para kung doon na kamoy blackheads, doon na kamoy whiteheads, doon na baka kamoy mga skin problems mo, pero sa kanya sa mga dead skin. Celebrity Kodik Beauty Soap. Magtana naman sa butika, para dili fake ang atong mapalit nga produkto. Tatap Seed Marketing. Thank you. Unya sa tanan to mga kaigsunan, salamat yung kay ninyong tanan ha. Unya usbon ako pagpaibaw ha nga karong pizza 15 sa Mayo anhata sa San Francisco Leyte. Unya ang sponsor ni Parish Pastoral Council San Francisco Southern Leyte. Unya og ang ikadawang sponsor ang St. Isidore Action Committee. Salamat kanyo na pinaagi ni Sir Alvin Imbudo. Salamat kanyo mo Sir Alvin. Mga kaigsunan kining toksin maugin mo daot sa blood cells sa lawas sa tao. Sultian talang mo kay kun madaot ning ato blood cells mao ning nungdan nga magantot tag grabe daghang mga sakit, major nga mga sakit nga cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst o guban pa natong balatian, constipated ta ug ingon man natong kidney problem. Mao na nga mga higala kinahanglan inom gyud ka og G-Detox Plus Herbal Capsule kay sultian ta mo usa kini ka natural nga detoxifier tigwagtang sa mga toxin sa tuang kalawasan. Usa ka natural nga remedy tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong vital organs. Unya aprobado ni sa FDA registration number FR 80715. Busa
Huwag ta ka naman tuksit sa imong kalawasan o inungdan sa imong balatean o karon ligon gyud kanunay. Ang inyong vital organs inom gyud ta matag-adlaw. Og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kining mo flash out sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karon adlaw gulya. Si Dudong Dikyam, Ate Pres. Dikyam. Oh, kanis Dudong Dikyam. Ano ba ning dikyam? Dikyam, oh, Kikyam. Ah? Kikyam. Di ba dikyam? Kikyam. Ang kikyam ito. Itong murag tamis. Oh, aslom. Oh. Oh, kikyam. Kikyam na Oh, sa mga Chinese nga pagkaon. Oo. Oh, mao na. Unya kanis dikyam Ate Pres. Lami sini siya kay nindam sa pagkaon bayo sini siya muluto Ate Pres. Oo. Karon na ini puyo sa ilang silingan. Bagong nag-abang niya, dili sa ingon nga nadaway sa kikyam kadang kuan, kikyam, dikyam. Kuan kadang gubaon siguro sa sakyanan Ate Pres, pero iyam gituyon Ate Pres daghan mga on. Pabulutan man niya sa sakyanan niya ang asus Yan, tabutso. nangaon. Ang asus tabutso adto pa daw sa mga tao. Nalay mo, di ba na maayo? Pwede man siya makiham siguro ang Ate Pres. Mahingos ni mo ang kanang asod. Oo, Bakit nya. makadaot? Grabe ra ba kayo na? Bam, sabi ba sulti nito ani Ate Pres, pabasa sa tababina, bam. Tababina. Sabi basa na to. Aduna gyud mga tao nga bisan og dili kayo dato pero mga mapahitas-on. Kaya doon naman sa mga dato kayo ako nakaamom kog dato dito sa Manila. Ug manugo magbutang gyud pamalihog. Bitaw. Pananglitan ang akong amo dito. Makita siya nga nagkaon ko niya gusto siya papalit og Supreme o sa iyang palit sa Palit Supreme, Oh. yeah. Pag wala siya nga pagkatapos mo kumain pakabili ng muana. Oo. Mamaliw pa kayo. Minay gusto. Yosa, arita Yosa, ge, yosa. Matthew 23 verse 12, ang magpataas ay ang kagalingon ipaubos, ug ang magpaubos ipataas. So, kaning ingunahan yung mukiha mga ni siya, ato ba nga? O kamo ba ka mo'y mukiha, pero siya gyud mo'y mukiha, sige ato ba nga? Tubanga, Aron tubanga. ikabot ito sa barangay, masirmunan siya sa kapitan. Nga kanang bago pa siyang nipuyo anang Bago. napita. Ate Pres, bago na abang. Naghaud-haud na. Hawd na nun so Subida. siya. Dili sad maayo Di kinaabot. wa ka ni siya masuya Ate Pres kay Na? matod pa ni Atty. Rupil na agyud nato ang crab mentality bitaw. Kanang masuya ba sa imong isig ka tao ba nga musaka dagan daghan kay mga kuan. No na po na. Tingali. Oh, tingali nasuya ni siya mo nang iya. Iyay hadaghan kay Nya tao kabago pa niya. Oy, dili siya mag-inana, Di lagi oy. di maayo. Bago pa kang Sakto na kang natuyo. dikya Ate Pres nga iyang kulata hiwi ko kuno ba. Mao ba? Og kulata niya. Dato man siya gulyat, ang iya lang tingali ang pagkamaldito lang ito niya. Nga. Dili dato. Kung dato siya, Dili dato ba? Oy, og dato siya nindot sa sakyanan. Nindot siya, Mao bitaw oo. giingong kikyam. Uy, asa? Taw dikyam. mo ato siya ka ng mga Subdivision ba? Subdivision. Kung dato, kay dili anang Andar ka daplin-daplin niya, okay ka parkingan sa biskay na naras karsada, o niya, bulutan bigyan mo. Nakapalit nila sa kanang nga, kanang second hand baron nga. Ino mo siya nagrambol ko Kanang ng mga paglinibo. tulubay 5 at Naaba di ay? kanang mga karangal kay taxi at ibig ba? Tulubay 5 naman na. Nagrambol ko na yung malinibo, tag 500. Nagrambol? Oo. Mao nagirambol siyang dikyam. Kulatay no Nga magkihas siya. Mas mayong mong kiyan siya di kiyam, aron magkatubang mong mahibawan niya, asa kutob yung limitation. Kana. Oh. Sakto Ug na dong. tingali sa na may kuan at plus na kung magpaandar og sa kanan ba magpabulot yung maasok kay labi nagdugay mo andar. Oh, pero Na maingon ana sad. no, Ay, dili dak po nun biya na. Dili na og sakto pa siya bam. Dili diya tubang ang tambutso Tambutso sa nangaon mga tao sa tindahan nilang dikyam. Oo, nga, Italik ko mga niya tao. pagguan ang makina nas tubangan tabutso aris bigtas. So dili kayo maaso ang kuan ang mga Pero di ba, Lan? Oh, atos pikas. Una ka maka kuan Do, ka Oje. kuan kana bitong sa na uy aw di ba guna ka sa kanan parehistro ka di ba naa may kuan gulyat Kanang Jigo. emission ba kanang inana Bito ati presyo. naa man na Dili na naman dili man na duwaton kun O di man ma-restri mo sa oh basta dili ka pasar sa emission Oh. nga kuan. Bito no Oh. paagi ba kanang emisyon niya. Wa na. Siguro Kung ano emission lan mag-inspect check ang imuhang makina sa kinan kung puti pa ba ang Ang aso. aso sa imong tambutso. Kaya di ba Imong na makina. may aso nga makasunod ka pertigong O kargado ra ba ang aso kaya te presyo ng mga diesel? Grabe yung Mo ba? Oh. Kung mga di pa siruan na to. mga diesel na. di ay.
Ang mga kuan, bawo bitaw ang uban, gipag-face out na kay tungod sa kaso, gipangwagtang na. Kay grabe kay nang kadaot. Dulo ka ko Pollution gud na. Dulo ka nakita ng ulang nga klase sa tambutso na itambutso baka sa gara mura man nagtubo nga lingin. Nayuman lagi ka ng lapad. Asa may maayo ana. Anindot depende na kada. Basta ang magawa nga aso dili itom. Kada mga Okay, bakter rabi kay sa nana isa nga ba. tambutso. Kay design na lang guna nga lapat kay para inigandad brum brum ana ba. Pero ang kanang lignin gud ang andar gyud. Ano man. Dito sa nakakita kong tubo pero di na ko laguta. Bisag doon sa akong globag, di ko aso. Di pa mabati. Ako naman agad dito naman, no? Pero ko ang puzzle, tihon.